Basta ba yung klase ba? Mingaw yung kayo rin ang dapita. Dong, kita ka song daddy. Yati, kisam na nga ni ni. Kita ba ka song daddy dong? Si daddy, daddy buka kayagit ni Mugnaw. Kita ba ka song daddy? Nga. Nabuang na nalang tawanan ni. Ako ibuta sa daddy mong kailato. Tugad ba asa kong daddy? Pairan tag tayo ba? Isisis, mairi ko kay bakon na ka. Pairan tag kami na. Tabas na buwang! Asa ba akong daddy na? Buwang ba ginatatawanan na to? Ako ibuta siyang daddy mong kailato. Uy, sila pa pala mo niyo. Unsa na buhay ba istorya ng mga buwangan ni? Maminaw ko be. Ayan, yung style ato ni Agi Papsoy. Gamitan na ng chika itong mangutang kag tuba. Agoy! Igamitan mo rin marama si Inchik Papluya. Tugan di ka be. Alangan, basta ang chika na kay mutang si mo, imposible kay balibara ni mo na. Naunsa rin ka, diskarte ba, utok, gamiton, naunsa naman kaya to eh. Pag nga na kung diskarte ato ni Agi, no? Oh, wala. Ikaw, liba mo kag mga diskarte. Pero sundogo na ako timong tirada, Paps. Chika ang ibala, mangutang ko kay Inchik. Sundog tirada. Kana pong chicks nga, kanang ma-attract si Inchik ba? Ayaw po ng mga chicks ng murag bulbasur. Ay, kumpensa kay slogan daw kang chicks. Na, diha lang. Samot di ka kautang yat. Eh, Paps, nasa di ko yatoon. Balik sa niya. Balik ka? O, lagi. Balik. Kilay kay Dria. Sarang to chika bay matag mo utang to balik karon bay. Balik unta to siya ay. Ay, si Patisoy na, Chik! Ay, patistoy ko kay basi balik to chika ba nangutang sa ako gahapon ba. Na, katong Chika, Chik! Gisuguro ito ba puloy para makashot sila? Ah, yati ni papluya ni bala isahan na pug ko ba. Naunsa, mga chikoy nga nagpailan, baka nagpapuloy ka bulo ka marukoy ka ito. Kanigyo si papluy ba wala ang ni mabuhat sa kinabuhi ba. Sige lang yung pangilad ba. Ako na chikoy, paninglang na chikoy, malugi ka na. Kung maningit po ko sa iya, wala po ko ebidensya. Ikaw lagi, way ebidensya. Yako na man. Uy, sure ka? Legit na? Naunsa, legit na, Chik! Nadunggan ako sa ganiya, nag-istorya girikod na ko na. Uy, sige, hatag daw sa ako kay ako sa lapaninglon. Uy, yung si Atag, wala libre ron, Chik! Na, labaw pa man sa i-check ni bataan eh. Huwag na kay 200, bakuha dyan ni mo ni. Di man pa 200 ni bataan eh. Oh, nara, 200 yun. Maura ba yan ako halin? Sandro, Atag nagbalik sa kuha. Oh, sige. Naman ka dari. Mga dro, Oh, sige. Salamat kayo, salamat. Ako. Oh, sige. Gamitan na ng chika itong mangutang kag tuba. Ah, tinuudyo na yung bantay ng kaskuha, Paploy. Hoy, Paploy! Hoy, Inchik, murag napalili ka dito, Chik. Usay tirada, Chik. na, kana Chik, paninglan ang buwangan na. Palit ko dari, Dave. Ikaw na yung utang ato gahapon, tuba. Ha? Si utang tuba, pasangilan man kunin mo, pataka ramang kachik. Ate ka ba, imuha na ito, chika, dalawa. Si chika, pataka ramang kachik. Na, mo din na yung buwang mo. Ikaw mas na ebidensya na to ya, Chik. O sa pataka, nako ebidensya, imuha to, chika. Pataka ramang kachik. Uy, unsa ebidensya sa naman punin mo na napunit. Ah, dili, yung kato ako. Nang tuo, taka ramang gawin. Si Ah. chika na kung taon eh. Nako cellphone rin, oh, nara, oh, paminawa, oh. Si paminawa. Paminawa na, para kabalo ka. Gamitan na ng chika itong mangutang kag tuba. Tura, ipaminaw na sa buwang. O sa ingon ako. Asam gagi ka na ni Chik? Dili na ko magsaba, basta na ako ebidensya. Yati, asam nagikan ni Inchik? Bayari ko ato, be. Na, wa pa jud ko'y kabayad sa mga Chik. Ningon ba ka sa chika daw nga, pwede ra sa nang tuig bayaran. Oh, sa chika lagi, pero ikaw man nag-inom ato, so bayad ka karon. Na, kung saan na ito nang awa mo ko'y kwarta? Sige. Ano na lang, kung dili ka mo bayad ugma, ipabarangay ta ka. Da, nagkam ni mo. Sakpan kang Chik. Kana Chik, ibabarangay dyan na. Na, si pabarangay Chik, grabe naman ang pati utang sa tuba, ipabarangay. Bayaran lagi na ko na ugma, pangitaan ako nagpagi. Bantay ka ha, kung dili gani ka bayad ugma, abot kita sa barangay. Bayad lagi ko ugma Chik, pangitaan ako nagpagi. Sige, bantay lang ka ugma ha. Yati, isa may naghatag ato kay Inchik. Animal, manili kami ramang buwang payat dari ganina. Gibaligya man siguro itong buwanga to. Bantal na itong balik to dari ab. Yati kung payata ka, mubalik lang ka dari ron ah. Mag-iap yung kasi mong black eye buwanga ka. Darang buwang oy. Bujat, dahil sakod. Yung bataan eh. Uy, unsa man Paps? Unsa man si mong mata, yati mo kang gibaligya mo kunin mo kay Inchik. Usay baligya, unsa day ka? Yati ka nakabalo si Inchik sa kong tirada nga babae ang pautang siya ro makainom ta. Unsa Inchik? Nato rin Inchik. Naningil gito sa kuano. Ay, kung pasangin li Paps, kaya wako ni Agi ka Inchik. Dito ko sa pikas kanto ni Agi. Saba diha, ikas kanto nga. Kita lang duwa na istorya diya ganina nga nakabalo si Inchik. Ay, kung pasangin li ana Paps, oy. Dagang ti ka krason buanga ka. Ala, patay. Agoy na sumbagan.
sugaton ako ni be. Huwag ang pagluya ka, patakar ang pasangil. Yataon siya kayat! Yataon siya ka ba? Kapakog ko dito sunahan. So grabe na, bakugan na ginaw! Bukan ni mo eh. Gamay naman na. Ah! Grabe na, bakugan na! Black eye man dyan! Ay, nasiglabot-labot niya. Si Paon di karon. Uya, tawanan oy! Nasumbagan pa noon!